Hinay-hinay lang, Chloe. Kabasig madisgrasya ta. Oo, tay. Magdali-dali lang tagamay kay may concert pabaya po. Uy, nay, tao nin labang. Businay. Kini mga tao sa doy, mulabang lang, dili man magtanaw. Mao na, sanglit og mag-drive gani ka. Pagbantay gyud. Kinahanglan gyud ang imong kaugalingon. Focus gyud. Oo, gyud kay luoy baya pud ang driver og mao'y makadasmag. Bisan pa og ang tao mulabang lang magtanaw. Aw, iya gihapong sa. Mao na lisod sa driver kay bisag ang uban dili mag-amping, maangin ka. Iya gihapon sa tungod kay ikaw man ang nakabangga. Mao na, so kinahanglan tanan gyud nga driver. Mag-amping gyud, magtanaw gyud silang agianan. Unya magbantay kanunay para dili madisgrasya ang walay problema. Aw, sige tay, kinahanglan ka sa dool. Ala, sige. Good morning, good morning, good morning kanatong tanan. Good morning. Good morning kanatong tanan. Good morning, Ilon. Good morning, Ate Chloe. Good morning, Kylie. Good morning, Ate Chloe. Welcome to Chris Was Concert. Anya Ilon, unsa may imong kantahon? Kuan lang Ate Chloe ang ay. Ay, unsa man nga ay Ilon? I who have nothing? Dili, uy. I believe. Dili, basta kay ay ang iyang title. Ay nako Ilon, ay nako. Dili, uy. Hala, sige Ilon, kantahan ang imong kanta nga ang title ay. O sige Ate Chloe, daghan salamat. Kining akong kanta, ako kining ipahinungod ngadto sa akong papa Luni ug kang mama Alin ug ngatupod sa akong mga igsuon si Kuya Tals ug si Ate Tisay. Kay nananaw baya sila kalon. Hello sa inyong tanan. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Yay! Thank you, Ilon! Yay! Thank you, Ilon! Ang sunod nga mo awit, walay laing kundi si Inday Kylie. Unsa imong kantahon, Kylie? Ay, pod! Ay, gihapon? Opo! Hala, sige, Kylie, banat! Salamat, Ate Chloe. Kini akong awit, ako ning ipahinungod ngadto sa akong Papa Jerome o kang Mama Kimberly. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Yee! Oh, ikaw na pod Ate Chloe. Kanta pod ka Ate Kuya. Unsa may imong kantahan Ate Chloe? Ate Chloe di ay. Natakdan mo pud ang ilon oy. Okay. Ay gihapon. Ladies and gentlemen, si Ate Chloe sa iyang awit ay usa ko mo awit, aduna lang ko'y jutay nga hangyo sa inyong tanan, sa tanan na kanunay mananaw. Hinaot nga inyong suportahan ang channel ni Tatay Dimden Densky Mix TV. Paki-subscribe na lang kay gamay lang ang iyang subscriber. Luoy kaayo kay sa pagkakaroon 62 pa lang ang iyang subscriber. Wa pa makaabot og 10,000. Pero sige lang, doon naman pod og inyo gani siyang tabangan makakuha
gusto ng subscribers. Salamat daan! Kini pong akong awit, ako po ni ipahinungod nga to sa akong mama. Si Mama Kati o si Papa Dudong. O nga tupod kang sitsit nga kanunay ka na ko manungog. O nga tupod kang Ate Blair o kang Ate Abel. Mga higala, ani ang akong awit. Pakpak po doon. Aw kang Nanay Teresa di ay. Nay, kumusta naman ka diha, Nay? May buntag ka nimo, Nanay Teresa? Hinaot nga nakapamahaw ka na. Kay kami, wapag din ang taon ni pamahaw. Looy kaayo. Joke lang. I have to rest, still left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly. 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Daghang salamat. I have to Salamat, Ate Chloe. Adto na mi. Salamat, Ate Chloe. Adto na mi. Bye-bye. Bye-bye. Salamat sa inyong tanan nga nagtanaw. Daghang kayo salamat sa inyong tanan. Sa inyong labi na sa inyong papa. Ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe ka